Presyo sa mga school supplies sa mga matindahan sa Sugbo misa ka usab og 3 ngadto sa 7 pesos matod sa Department of Trade and Industry kon DTI. Sa ira natong detalye pinaagi sa akong report. Sa Dan Magallanes, Dakmen Sugbo na abtanamo kini mga tao nga nabalit og mga school supplies alang sa pagbukas sa klase sa mga public schools sa Agosto 29. Aduna pa'y mga gikan sa lagyong dapit sa lalawigan Sugbo aron kuno makabarato sa presyo. Para may makatipid may sa among mga school supply kay mahal man kay dito Lord. Probinsya. Matod sa tagduma nining tindahan sa mga school supplies nga nagpabilin ang naandan ng presyo sa pagkakaroon sa anglit kadto mga existing stocks pa man ang ilang gipamaligya. Ang writing notebook nga tag 80 leaves mapalit sa presyo nga tag 20 pesos. Ang intermediate pad tag 37 pesos, yellow pad tag 50 pesos apan aduna usay 30 pesos depende sa brand. Ballpen tag 5 pesos ang buok aduna usay medyo taas ang presyo. Ang Crayola nga 24 colors tag 30 pesos apan ang branded tag 70 pesos. Pulos mga non-toxic o luwas nga gamiton. Sir, ang price na mo sa pagkakaroon kay wala pa ni saka nga nang pero kinahanglan ari na sila kay sayo-sayo pa. Basin niya kang mahutda niya na ibag umaabot mataas na. Gikumpirma sa Department of Trade and Industry nga dunay pagsaka sa presyo sa school supplies nga magikan sa 3 pesos ngadto na sa 7 pesos. Hinuon giklaro sa Division Chief sa Consumer Protection sa DTI inis kahigas gawa mula pa sa gilatid nga presyo ang naasoy aumento. No, the increases were justified. That's why if you compare the 2022 gabay sa pamimili ng school supplies and karon this year nga gabay, it looks like 9 changes, but very contained. Samtang uniforme sa matinunan, kasarangan lang ang presyo sama sa mga naninda diha sa sidewalk, sama sa polo, blouse ug sayal, aduna usay mga sapatos ug medyas, aduna usay mga bag, madala ra og hangyo, gikan sa 10 ngadto sa 20 pesos ang diskwento. Oh, buhay-buhay lang ba? Makapalit lang bugas, makadatas utang. Maura kayo among mabot diri. Dili ta mo presyo tag mo na lang atong impresyo niya mo lower down ta pila lang hangyog madala ato ihatag. Kaya ra kay obligasyon man sa ginikanan. Exercising yung right of choice, tan-awon gid ninyo the first is ang label from asa man gikan. What country of origin, usang country of origin, kasi name of the manufacturer. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.